ko sa akong pangutana. Akong pangutana badsok may tungod sa balang kasulatan diri sa kuan ni San Pablo dos Corinto 4:18 nga nag-ingon diha ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Badsok kani bang atong gisagubang karon ba nga pandemic ba nga kining coronavirus ba kuan kaning ang gadain na ba kanang virus no kining kuan kanang di makita nga mao man giingon atong kasagaran nga di makita ang atong kontra kuan usa ka tagulilong badsok diha ba sa kuan ni San Pablo ba nga ako na tong gisgutan kaniya sa bersikulo ug sa kapitulo ba nga gaingon diha nga ang butang nga di makita way katapusan kana sila badsok di man na sila makita badsok nagpasabot sila badsok nga way katapusan ng kuan wa nay katapusan ng virus mao na akong pangutana badsok. Nga itong nga bare eyes nga itong mata sa liga na to, di kita kakita na, pero doon na may mga kahimanan ng sinsya nga makita na siya. Yan, makita ka na to sa screen, sa mga television, nga gilaw-gilaw ka puwa niya, murag corona sad niya, murag sa mga buwak. So makita na sila sa gadget of scientifical telescope ba, muna na. Pero ang ipasabot ni San Pablo ng mga butang nga makita nga lumalabay sa mas mga katigayunan nga sobra na kayo yan mga ingno na to daghan na kayong nga balay nga wagi makahatag bisag usan lang kapayag sa kabus nga wagi kapuy-an yang kwarta nagsinumbagay na sa kadaghan niya wagi magkahin sa mga alaot kayo mga sakiton nga pobre mo na ibuot sabot ni kanang San Pablo nga mulabay ra na. Pero nga itong kalag nga espiritu, kaalam 12:1, the spirit is not subject to death. Ang atong kalag kung espiritu, dili ni siya maulipon sa kamatayon. Kay ningon sa kaalam 3, versikulo 1:3, ang mga balaan, wa man mga matay, namalhin lagpuyanan. Ilang lawas mo nadugta og namatay, pero ang ilang espiritu, tuas sa kamot sa Dios ug sila nagpahimo sa kahimtang sa pagkadili mamatay. Mora ang mga espiritu sa mga santos naa sa kahimtang sa pagkadili mamatay. Mora nga kaalam 12:1, the spirit is not subject to death. Dili matapos niya ng kamatayon nga itong nailhan nga madunot o mawagtang. Ang kamatayon sa kalag gisgutan ni Ezekiel 18:20, kung makasa ka, namatay imong kalag. Ang sabot niya na, naputol ang iyang kadugtungan sa Ginoo. Kaya nga itong kadugtungan sa Ginoo mong tagsaon nga kinabuhi, supernatural life. Kung tayo isang mortal, kanya ito kasala ta, nahug ta na, niya na, pero nagkinulsulta, gibiyaan na nato, so ang naputol nga kadugtungan, nabugkos pag-usab, o mo na ang atong nganlan og kinabuhing espirituhanon. Kanang kamatayon, lugar ng giskutan ni Ezekiel, kamatayon sa kalag, dili na kamatayon nga annihilation kung muwagta nga tos kawalaan, kundi naputol ang kadugtungan, koneksyon sa tao ngadto sa Dios. Dagang salamat Bradsok. Unya ato ni greetings ni Bibi Sanchez Flores. Unya naay pangutana Bradsok gikan ni Yupi Abilion nag-ingon, Bradsok mangutana lang ko unsa man gyoy proper gesture inig pangaji nato sa amahan namo ilabi na panahon sa misa iisa atong mga kamot o dili palihog kog patina Bradsok. Ang atong mga pagampo mo ning atong pagbayaw sa atong salabutan ano makigsulti ta sa Dios. Kanang atong pagigsulti nagalalayan ng tuyo kung nakadawat ang mga panalangin pasalamat. Kung doon na tayo dagko kayong suliran nga di masulbad nato nangamuyo ta sa pakiguban sa Dios ug tabang kanato. Sa Salmos 34:19, ayaw kahadlok kung magpuyo kang usa ka matarong tambangan ka sa Dios pagsulbad sa imong suliran. So ang atong bayhon sa pagampo wa magkinahanglan og unsay hitsura sa atong physical feature, pero si Kristo naghatag panig-ingnan na sa San Mateo 26 versikulo 39 niya sa Lucas 24:41 nahigayon nga si Jesus yang pagampo nagluhod
nasa gyon siyang pagampo nakapa. Pero kanang santos nga misa nga ang pare mo isa siyang kamot niya mapil sa tag-isa kay mo'y murag na andan sa usa ka grupo sa simba wa tay labot niya na. Pero ganahan sa ka pagduyog las katawhan wa may badlong sa nga pare nga ni isa ta sa atong kamot. Ug di sa ta mo isa sa atong kamot tawa sa taing nas pare kasa kadong da kay wa ka mo isa si mong kamot. Meaning it's not included in the note or instruction of priest saying the mass nga the people, the community is included in raising the hands. Wala. Sa panahon sa pagsimba, kung gusto ka na andan, kay sugod na sa Catholic Charismatic groups, nga mo isa sa kamot, gusto ka mo isa, pero di ka mo isa, wag yung kakahimong kasalanan. Daghang salamat Brad